Hi guys, nanasanta guys. Good morning sa inyong tanan. So sana nasa maayos kayong kalagayan ngayon guys. So ano ta guys, unboxing ta og Lazada and Shopee guys kay mao ni siya ang nakuha na ko sa 99 sale sa Lazada and Shopee guys. So late na sila naabot guys. So mao ni siya ang mga package na to guys na atong i-unboxing guys, no? Mao na siya guys. So kalingkod na ita diri guys. So mao na siya ato ang testingan of open guys para na ako'y ma-share. Hi guys! Kumusta naman kayong lahat? Nanasad ko guys, no? Mag-vlog nasad ko guys na ako i-share sa inyo na nakuha na ko ni siya sa Lazada and Shopee na items. So, mao na siya guys atong 99 sale. So, karon pa nangabot guys. So, mao na siya guys atong ning unboxing guys, no? So, testingan nato ni guys, mao na siya mao na guys. So, Japanese bowl ni asulod ani guys, no? So, mao na siya ang iyahang design guys, no? Ang sulod niya sa box ani guys, no? 4 pieces siya guys. Ayang set ani 4 pieces. So nakuha na ko ni siya og 220 lang jud guys. Mao ni siya barato na kaayo guys, no? So indot siya guys, guwapa. Guwapa siya guys. Nice ang dangahan kinisin guys. Diba? So kato na nga on mi sa Japanese restaurant guys. So mo ni ang among na kuan guys, no? So order na ko siya. So nakita na ko, uy, nice man di ay. So wala jud ko nagdahom na. Indot jud ay siya sa kuan guys. Actual ba? No. So mo na siya atong nakuha guys, no? So ang isa guys, lahi ang ako ang i-order na design, pero ang iyan padala sa kuha the same lang guys kana siya, pero unom to ka buok ang sulod guys. 6 pieces ang sulod sa isa ka box. So nakuha na ko to siya og 306. So kini siya guys 220 raman. So ang seller na mali siya guys ba. So yan na lang nangay na lang siya apologize ako guys. So ako na lang gi-accept ang iyahan. Sorry guys, kaya anak din na magpailog ta palagi guys, diba? So nakasabot ra pud ko sa seller kung akong i-return madugay na guys. So wala na lang na ako gibalik-balik guys sa iyahan, no? Diba guys? So mo na siya guys. Mo ra gyapon guys. The same na sila design. Diba guys? Sige na lang guys. At ako na lang kung anong si seller. So, mauna to siya guys, no? So, nanapod tayo next guys. So, atong next guys, kini siya guys na perfume guys, no? Nakuha na ko ni siya guys na barato lang yun guys. Barato lang siya. Nakuha na ko siya sa sale. 299 man siya guys. So, nakuha na ko siya 58 na lang guys. So, diba barato na lang pang hatag mo, pang pinaskuhan mo in December guys. So, malipay na ang hatagan mo ani guys. Sumot na siya guys. Sumot siya. So, ang sulod niya ani guys, mo ni siya, no? Asin siya na guys. Sumot igang tayo guys. So, mo ni siya guys, no? Ang sulod niya ani guys ba? So, tada! Mao na siya guys. Humot na siya guys. Humot. May daghan man og nag-comment ani guys na nindot daw, humot, ana ba? Pang regalo. Humot yun siya guys. As in, humot siya. So, mao na siya guys. Nice ang iyahang lanan guys. Diba? Pang social. So, mao na siya guys, no? So, anay na sa siya guys. Kini siya guys. Kini siya is Rose and Garden. Diba? Barato na sa siya guys. Nakuha na ko na siya o 78 guys. 299 gihapon na siya guys, no? So, di-sale na lang dyan nila. Grabe sale ka sa Lazada Shopee guys, no? So, makapalit lang dito guys. Diha na dito makapalit guys. Kaya barato man, no? Humot siya guys. Humot. Sana ang hatagan guys malipay. Basta galing sa puso, di ba guys? Kung mahatag ka, gikan dyan na siya sa puso nimo. Di ba guys? O, ana na siya. So, kinasal siya guys. O, 7 na siya kabuok guys. 7 kabuok akong i-order. So,
So na black no ang iyang packaging. Nindot yang packaging guys. Okay ni siya purple. So mao ni siya guys no. Ang ato ang nakuha sa Shopee na perfume guys. So mao na siya guys no. So sa next na po nato guys no. Ah, Celine na sandal guys. So mao ni siya guys. Excited kay ko ani guys. As in happy kay ko. Nakakuha ko ani. No guys. So ato na i-open guys. Tada! So guys, mao ni siya ang ato ang product nakuha sa Celine na shop guys. So mao ni siya guys. So kuha na ko ni siya guys. 399 guys no. So mao ni siya ang iyahang design. Design niya guys. Na guys nice guys siya guys. Mao ni siya. Ayan ba. So ang pasalubong na to guys no sa atong mahal sa kinabuhi guys kay 5 years na ko wala ko kauli sa mua guys no naapsa na lang ko og pandemic ako kauli sa Davao de Oro guys so sana kaluyan tapuhon guys no so mao ni siya guys ako ang pasalubong nila guys so mao ni siya guys ako ang ihatag no. Sana magustuhan nila guys. Yeah, guys. Nice color. So, ano siya guys. Happy kayo ko guys. Nakuha na ko na siya na 399. So, ano siya guys, no? Yan guys. Black. So, ano siya guys. Diba guys, guwapa. Guwapa guys siya guys. So, nice guys siya. Oh. Hi guys, nasa ta guys, no? So, naputol pa. Sumoni siya guys. Ako ang ipakita sa inyo na tada! Nakuha na ako ni siya guys. So, 547. So, moni siya guys. Ang ato Marplex. Ang brand niya guys. So, sa landmark na ko na siya na kuan guys. Nakuha guys, no? Landmark. Nice kay guys. I-sale na lang din siya. Dati siya guys is 1,000 plus 119. 1,199. So, nakuha na ko siya. 547. So, ano siya guys. Happy kayo to guys. So, kini siya guys. Tada! Nakuha na ko na siya guys. Set na niya siyang tulo guys. 731. So, kini siya yung price guys is 1,002 and something. Ano guys. So, nakuha na lang ako na siya o 731. So, ano siya guys. Bigat guys. Ang bigat. Bigat siya guys. No? Wapa siya guys. Wapa. Para ni sa ang kusina guys, no? Sa 15 years guys, nakabuhat na dyan ni kusina guys, no? Sa Davao de Oro guys. So, ani may gani atong life guys, no? Maghintay na maghintay hanggang kailan tayo makapagsimula guys, diba? Sumao ni siya guys na nana ko sa punto na naana ang kusina guys, no? So, happy kayo ko guys. Kaya namalit ko mga gamit. Diba guys? Mga sale lang guys. Kaya hindi ka-afford og mahal guys. Wala tayo ka-afford og mahal. So, dirita sa sale. Diba guys? No? Ano siya guys?
So, mayaman na ng mga mahal, guys, no? Joke lang. So, ano siya, guys, no? Muli lang ta sa barato, guys. So, mura yun itong makaya. So, ano siya, guys, no? Ayan, ano, guys. So, ano po, guys. Ayan, takip, guys. Gapa, guys. Di ka mahayan. Ayan guys, ito guys, tada! Oh, diba? Diba guys? Guwapa. Tada! So, happy kay ko guys. Ay guys, akong na-purchase ba kay barato na guys ba? Ano? Happy kay ko. Dito ano guys, nagmahal na nakapalit ko ana. So, ano yung box guys? Ayan. So, ini guys, no? Ini guys, nakaluha sad ko ani guys, no? Kita ba na kanang simple naman ta na tao guys, no? So, makahila ka, nakatulo kong luha ani gabi guys, sige, open man na ako na siya. So, anak wala, nakapalit na kong ani, anak ko, kanindot, oy, 473 ni siya ang isa guys. Kung wala siya gisale, niya kay gisale man siya, nakuha na lang ako siya 171 guys, no? Pwede siya pang oven guys, no? Basta guys, happy kay kung ano akong napalit guys. Di jud ka kuanan akong kalipay. So, nakaluha ko. Yan akong bana guys, no? Oo nga nang, na happy ka, nakahila ko gamay ba? Siya hina guys. Oh, ang tray niya guys. Mo sa siya guys. Nakuha na ko ng 171. 478 ni siya guys ang isa. So, di ba guys? Nindot jud kay guys. Oh, asa pa ka guys. Guwapa ka ay guys. Eh, very guwapa guys. 171 na sa nako ni nakuha guys. So, ang kini siya guys. Walay pag abot guys. Walay mga basa guys. Kaya ako maginaina ng seller na i-double nila og bubble wrap, ayusin nila ng maayos para walay damage guys pag abot, diba guys? So sulit jud kaayo guys, sulit na sulit. So ano siya guys, oh, 115 lang na siya guys, 115 pesos. So continue ta guys. Kini ang plate guys, nakuha na ko siyang 115. So kini siya guys, 363 ni siya guys. Ang isa ha, ang isa guys na kung dili siya sale. So, mao na siya guys. Ako na-purchase. Happy kay ko guys. Uy, grabe. Iniyakan ko talaga. Ang kalipay na ko guys. Mabaw ra kaayo. So, mao na siya guys. Oh. Unom kabuk akong gikuha ani guys. Unom. So, happy kay ko guys. Basta. Mao na siya guys. Kada nice kay siya guys. Wala yung damage guys. Butan kay ang seller. Sus, ang brand ani guys kay Locopin. Mo siya. Na brand niya guys. So na guys oh. Ano guys, nakita niyo ba? Ano siya guys. Ano siya. Ako lang i-comment guys para makita niyo dito sa ang link niya guys ba. Kung order mo as in. Very guwapa yun kay guys. Worth it kayo guys. Ako nabayad guys. Worth it. Mahilag ba dahita guys no? Kung makatulog itong luha guys. Kung dili worth it guys no. So ana siya guys. So anong kabuok guys. Ako ikuha. So mga ko siya guys. Katry natin ang mga pillowcase guys no. Na pang Pasko guys. Na kay hu. Merry Christmas. Ano guys. Merry Christmas. Diba? Happy guys. Yun guys, parang sa mga wine guys, no? Imuhang ibalot niya. Ano nimo siya ibalot nimo siya guys. Baka na-design ng mga wine. So, mga kaisikan lang guys. So, pabigyan niyo na ako guys, no? Sa star. Di battery ni siya guys, di battery. So, barato na sana siya guys. Yun o, di mo tayo palit og mahal. Yan na guys. Tay ka-afford na guys. So, sa barato, raklan ka palit. So,
yung mga kaitikan sa kuan guys, sa Christmas tree. So, nala guys, nala. So, nala guys. Diba guys? O, ready na guys, no? So, mao na siya guys. Ako ang na palit sa Lazada and Shopee. So, salamat guys sa inyong pagtanaw guys. So, sa ako ang mga chika na ginagmay o na-share na ko na ginagmay sa inyo. Sana guys, mag-like and subscribe po kayo sa aking YouTube channel guys. So, thank you po sa inyong lahat. Mwah! God bless po.